Ya. Kuya Luz, salamat sa kayo sa tanggap nimo sa mua sa imong pagkamaayo sa mua. Salamat kay sa mga prayer. Kuya Luz, sa imong birthday karon, I hope nga magbalipayon jud ka. O malipay jud ka sa giandam pang buhaton sa Ginoo para sa imo. Kuya Luz, ba-bless birthday nga continue jud gihapon ka magpagamit sa Ginoo nya imong faith jud kanang magpadayon jud gihapon ka antud sa katapusan niya. Dili ka magsawa og pray, di ka magsawa mag-serve sa Ginoo og Kuya Luz nga ikaw jud continue i-bless sa Ginoo kay tungod sa imong pagka-faithful sa iya. Nakita na mo nga salamat sa imong mga smile kay mo nay makalipay sa mua bisag daghang gyud problema tungod lang sa imong pagkatawa mawala ng problema kay grabe kay ka smile Kuya Luz. Okay kayo nga nang maka-encourage. O parang kan istorya na encourage na mi. Wala parang kan istorya na encourage na ko na lift up na mong heart kay tungod sa imong anointing ang gihatag sa Ginoo sa imo. Og mao lang to Kuya Luz, have a blessed birthday. Amen.